akin yung iro ba? Ito kami sa office na batuan. Saan ka nag-report mo? Ano, 500 per iro, ma'am. Ma'am, taga-veterinary office ni. Nakapaak na, ma'am? Wala mo. Naman nag-report na nakapaak daw. Wala, uy! Kapaakin yung iro, gang? Nagagawas na. Namang may nag-report. Wala po may kabalik nag-report kami sa office na paduan. Saan ka nag-report mo? Ano minutes man, ma'am? Hindi naman ipakuan. Basta kay maura man. Mag-adto sila diri sa mua, mag-ingon. Pero wala nagagawa sa iro. Pero wala din na vaccine ma'am. Ano lang yung video kay presentation lang na. Kanang ano ma'am, hindi pa adto mo diri kay pagtong dito na sa office, free na siya. Pero kailangan naman may nag-report, obligado daw ta magpa-vaccine. Sige naman. Ya, 500 per iro ma'am. Oo kay Kung ka mag-adto na sila diri ba? so pilay mong iro ma'am, 5. Ay, tulo. Tulo. So 1.5 raman ma'am ang tulo. Para dili lang tama. Sige nakagawa sing iro. Ali ma'am, naami ipa-receive ma'am nga ano, naalam ni papirmahan. Ang wala ka ba? Kami mga bata ang bayad ah. Palihog na lang naman kay paano mo, pa-receive na mo ang ano. Dan ano rin ang phone mo? Nalihog na naman ma'am kay COVID pang good. Ikaw lang paano mag-open. Wala ka ba? Sige lang, okay lang. Dire naman ko sa inyo. Happy birthday, ma'am! Joke lang, mama. Joke lang. Dali ka, ma'am. Wala ka nagmula mo ang tagay. Ma'am, gusto ko rin nila, ma'am. Hindi na sugo. Ang mga salarin. Happy birthday! Ma'am, na ay message para sa imo ha. Sila. Happy birthday, ma'am. Thank you for being a good mother to us. You and Papang are our inspiration. That's why we're at where we are right now. Thank you for doing everything and loving us unconditionally. Please always remember that we love you so much. Enjoy your birthday. Ay, Sai, Carl, and Gingging. Kabayad na kagiro. Happy birthday, ma'am. Sige mo masasabi. Sana sa ilan mo, ma? Paan mo to? Paan ka, ma? No cards. Pambayad. Ano kayo pambayad, ma'am? Bitagaan ka nila. Dapat, proper lang ihatag. Paglobat ka, ma'am, make a wish and blow your candle. Okay na na, ma'am. Kaya sa narin nga iro. Yay! Happy birthday! Wala ka ba dito kapag himuta? Okay na na, ma'am. Ang mga yung mag-message ni mo, ma'am, sa imong mga anak. Okay na, dali ka, ma'am. Dali ka, ma'am.
Wa gining tulo. Tulo ko man. Daghang salamat sa mga bata, no? Wala dyan ko ka-expect nga ni Diay. Wala dyan ko ka-expect. Ikan pa kong kitapawan. Sige sila pong tanaon. Saan oras di ka maabot, ma? Ako yan, na Diay. Prima, just naghapon, ma'am. Kaya mula ka, doon ka nag-ikas. Oo. Thank you sa tanan. Yung surprises. Kapot ako ganiya din na ako'y surprise dito. Nag-decorate ko sa salon. Ah, wow. Grabing effort. Dugol-dugol na yung effort, ma'am. Despite sa pandemic o crisis, na dyan sila permino nga ano sa kuha habang o sa ako mga in-laws, thank you po, totoo. Sila ni ay wala pa karon. Gani man ko mga bataa, secretive kay ni. Dili jud ko kabalo sa ilang mga sekreto. Magsikiran silang ana-ana silang mata oh. Okay, asa si sir, ma'am? Wala pa nag-abot. Okay, happy ka, ma'am, sa ilang ipadala? Oh, thank you guys. Okay. Thank you. Happy birthday, Dili na ako ma'am. ma-express akong gibati. Wow! First time pa ni mo, ma'am, na surprise. Karon jud. Yehe. Natiguang na ko. Maswerte ka, ma'am, kaya naka-experience ka. Salamat. Happy Thank birthday!